Paita, gina na mahimo tag kolektor oy, nagkonsumisyon na makug maayo ani sa mga utangan nga mga gahi ka mang bayad. Ayo. Ayo. Ala, kolektor ni ba? Tuon ako si Papa, be. Ti, ingon si Papa, wala daw siya. Ay nabuang naman siguro na imuhang amahan. Ingna dito imong papa nga naningil ko sa iyang sinima na. Saban, di ka mahawa? Naningil naman nun ba ako? Ikaduhang adlaw pa na ko rin nga pagkakolektor pero kasurindero na jud ko. Samo kay nga tan ba trabaho? Nadisturbo na ko. Sa nadisturbo, higo ra mga ka nag-drive na ako. Reklamador po kay kang dako. Makapasok nito, madaot akong skincare. Skincare ng mata nimo. Na-stress na manggani ko ani sa mga utangan nga di kabalo mang bayad. Mauna pag kolektor pa, samok-samok rin ang trabaho. Ay sige reklamo diha, Roger. Sige ra akag payag kwarta na ko da. Sige na, sige yaw-yaw, sige bilin ta karon. Sige, pagdali ha. Maghuwat dong. Lah, di kolektor. Hoy, aha ka mo adto. Ay, mangihi ko dam. Ay kana imong style ba? Bulok na kay na. Ha, kanang inana sir ba? Muna style sa mga wali ka bayad. Usay wala ikabayad. Taro-taro nga ko dam ha. Ay isog kayo. Be, bayad be. 2,000 be mo sinima na. 2,000 akong simana din ako dam. Ay sos, nagpalimot-limot na pod. Ay makitaan yun na imong kahambog ron. Pagdali na be, bayad na. Kaya nagdali ko. Ay, sige dam, kadali lang kayo. Kuhaon ako ha. Kadali lang yun. Aw, kini kay mo bayad. Di na jud ko mapalaw ani. Dam, kati lagi sa akong mabayad dam. Saan na, apikizon kayo ron, pitos kayo. Ay nayabag na. Unsaon man taon ako ng host, oy. Kumpiyansa ka niya host dam. Malata na lang ang magsigig agya-agya nga tubig. Pero akani di gini malata. Ay nayabag na gyud imong naong siguro akong laton no. Ako kailangan 2,000 dili host. Na, 2,000 sayas akong palit ani dam. Kay mahalon ba yan nga host no? Pero sige na lang be. Ambe. Paita, gina na mahimo tag kolektor oy, nagkonsumisyon na makug maayo ani sa mga utangan nga mga gahi ka mang bayad. Ay, unsaon naman ako ning host oy, magpatao na lang siguro ko ni tubig. Anak ko diri sa akong paninglan, pagkainita gyud baya may tag mo bayad. Ayo. Ayo. Ala, kolektor ni ba? Tuon ako si Papa, be. Papa, may kolektor. Sa babay na yan ang tingog. Ina nga wala ko diri. Sige pa. Ti, ingon si Papa, wala daw siya. Kaskawan ng ikang. Uy, Ay nabuang naman siguro na imuhang amahan. Ingna dito imong papa nga naningil ko sa iyang sinima na. Ay sige te, balik na ko. Hoy pa, namaningil daw siya sa iyang sinema na. ay singit-singit ba? Pila man na to? Te, bilad daw. Abag mo siguro kang ay singit-singit ya ba? Hoy boss, ayog pa buang-buang diha boss, pagbayad na dira ah. Ay ma'am, may buntag. Oh, may buntag pod boss. Unya, ready nang pangbayad di mo diha? Ma'am, pwede mangyo ma'am. Ay hangyo na pod, nalato na jud ko ning mangutangan nga sige na lang panghangyo ba. Gusto maka ma'am nga, di ba ka magpangyo? Tagsara ko mangyo ba? Ay nasuko ka? Ay, gitudlo-tudlo ko. Ay natural nga tudloon ka. Kay di man ka mo bayad, perti pa jud inita. Pagulat ha. Saban, di ka mahawa? Naningil naman nun ba ako? Asa naman to si Roger, oy? Wala patay, di ko si ate. Roger, anong gibiyaan ko nimo? Anyway guys, nako ipaila-ila sa inyo nga dula mao ni ang 77PNL. So tan-awa akong wallet diri guys, dako kay siyang kantidad. Maura gyud niya akong nadaugan sa pagdula lang aning nga games. So kay dili pa man ni enough sa ako ang kwarta, so magdula kog usab para na ako ipanghatag sa mag-cash in og mag-register ani nga dula. So magdula tag mines. So diri sa mines guys, dali ra kang mechanic ani mo bet lang ka og pilay gusto nimo basta likayan lang gyud nimo ang upat ka bomba. So ako mo bet ko og 200. Tawa guys, akong 200 dahimog 400. So ika-shout na nato na. Tapos dili pa man na enough sa ako ang inana lang akong daog so mo bet ko 400. Bet. Likayan lang yun ang bomba guys. O tawa guys, akong 400 nahimo siya 800. So i-cash out na nato na. Tapos mo bet na pug ko og 600.
Oh, tawa guys, akong 600 na himo siya 1,200. So i-cash out na po nato na. Mubet na po ta og 1,000 para dako jud tag dao guys. Then bet. Oh, tawa guys, akong 1,000 na himog 2,000. So i-cash out na po nato na siya. So inani ra kadali magdula og mine sa 777 PNL guys. So gusto ka makakwarta parehas nako, i-click ng link sa comment section.